tong uy, umsa naman di ay ni. Luto na. Ang sukle, dara ang sukle. Di palitan og size nga ito ba? Dito lang sagdan aw. Nga, unsa sabi nga. Yaon ko naman tani ganiha. Nya kay hilaw pa man karon nalaban na pud hinuon. Okay. Uy. Samba po di ay. Yeah. Yakrat tamang. Atong ablihan aron ma. Ito man kani? Ang kuwan, ang line. Ah. Aw tulo na mo lang jay kabugo. Tulo na lang. No? Tulo na lang? Aw lima? Lima. Aw. Kaon isa oy. Kaon isa. Kaon isa. Ah. Ngaon ta? Hmm. Hmm.
Hindi na pinihilo ko. Kaya. Tinanong na sinugba. Sino ba? Nindot ra ba kayo magposisyon? Kaway-kaway kamay. Amang. Kita. Kasama ko na. Mao may po ni maayo pong kaunon dong init-init. Kuha ka na, sayawan ko na. Oh, Basta init. unsa di ay? Bisa kamuti? Oh, atong pangablihan. Saan ba di ay ka ani? Hmm. Nalata man oy, mura magdunot eh. Ang ba ni hinoon? Si Ama. Dili naman. Gusto mo na ako nangahangin-ingit. Kamuti ako sa pumulaw. Hmm. Guguba ko na ako. Ay, mga unta, mga kaibigan. Saging. Init. Ug suyawon ko nung kas kamote, bukaon ko nung kaghilaw. Tinuod na. Ambot o. Mo nay tambal ko no. Lungag dahil ninig kamuti maglaing ito ako. Lungag na ng buntag. Ay kahapon. Usapan ako sa una. Ah, Lungag ko ano ka ng hapon. Buntag. Nindutan naman ko sa kuhan ka ng bahawa niya. Diling mansayaw. Kuhan ko. Basta sige glug-glug. Unsa man ang inyo kuhan ka na sa dili na signal. dili. Oo. Gipatay man gud ang amo ang kurente. Kay ni ground man ang suga. Nya. Wa man di ay labot ang mga outlet, lain man di ay. Gi suwayan. Mo andar man di ay. Ang suga ra mo ingit-ngit dito sa hawanan.
ako eh, kamunay kaon na. Manamig kaon mga kaibigan.